can't remember when you weren't there. When I Ug karon mga higala, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. everything there is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Pwede di ay kung mangyam ni Glinda. Ano? Di, pwede. Ha? Uy! Anong di man pwede, primo? Bitaw, primo. Ganon dili man pwedeng panguyaban ni Tito Willie si Mama. Ngano, primo? Tungod kay dili siya angay ni mama ni mo, misti. Pita sa ba ng bagasultiha, oy. Anong di ko taong ko ang Glinda? Oh, gwapo na ako. Unya, may wares pagyod ko. Basta dili ka bagay ni Glinda. Ah, Ikaw, misti. Gusto ka nga mamahimo mo siyang stepfather? Dili, no? Paita ninyo, eh. Nagkasabot yun mundo, ha? Kung di ron ka masaad nga di na nimo samungkod si misti. Ingon man si Glinda. Mangita gud kog pulis. Aron may muhusay ninyo duha. Sano ni? Bahala mo di, oy! Hoy! Asa ka? Thanks, my hero. Misti ka diit lang. Daghang nakikita si mong pagkakos na. Bahala sila. Dali. Ato mangita ng inyong auto. Nimal yung kayo. Ay, sakit sa mong kamot. Anong niabot o galit itong primo? Uy! Dangan yun sa kong kinabuhi ito tahanan na. Kinahang lang mangita ko paagi. Aron mawa sa kong dang katong primo. Ma, now I proclaim that Primo is my hero. Ngano? Unsa dahitabo? Giatangan na sa ko ni Tito Willie, ma. Nasuko siya nga misumbong ko nimo sa iyang gibuhat nako. Unsa? Wa di ay siya maminaw nako, ha? Sa dihang iya nasunod ako pasakyon sa iyang auto. Miabot si Primo. Miabot ang akong hero. Misamot kita nga akong love ni Primo, ma. Iha, bisan kinsa tingali, luwaso ni Primo ang biktima. Labi nagpasudlon ang biktima sa sakyanan. Ma, dili mo pa salamatan si Primo sa iyang paglaban ako? Ay, kung wa pa si Primo, tingali, nadanag yun ko ni Tito Willie. Nganong dili gud pasalamatan? Pasalamatan, uy. Ang ako lang ba, nga bisag kinsay mahitabuan sa nahitabo nimo, iyang tabangan. Well, nalipay ko sa imong reaction, ma. At least, ako ray apple of his eyes ni Primo. Murag, gipangilugan ko sa gibuhat ni Miss Tina ko na. Iya kong gikalit og kakos. Maglisod ko pasabot niya. Nga may kaagi naming duha sa iyang mama. Nga nadisgrasya ko usa ka adlaw sa wa pa nga mong kasal. Kung akong sugilan si Misty sa nahitabo na ko. Mutuo ka siya. Mismo gani ang iyang inahan. Naglisod sa pagtuo nga nagpakabuhi ko tungod niya.
Imbes hinihinay ko na untang nagbuha ang pagsalig ni Glenda nako. Pero nisamok pa si Misty. Pero si Lovey mauya kong gihigok ma. Pero kinahanglan yung masayod si Misty nga doon ako'y kagahapon uban sa iyang inahan. Nga sa dihang mibuwag ang akong espiritu. Dali kong nangitag maternity. Bisag unsang ospital nga may mga nakay nga inahan. Ipalik ko ning kaliputan tungod sa akong Lovey kang Glenda. Nahasulasab ko sa aksyon ni Misty. Bisag dili pa siya masulti, pero klaro kaayo nga dako siya gusto ni Primo. Nagugma na ganit tingali iyang gipati nga to ni Primo. Samang kaya kong buhaton, aron mapugngan ko ang maong pagpati ni Misty. Dili siya angay mahigugma ni Primo. Kay dili matugbagan ni Primo ang pagpati sa akong anak. Luoy lang si Misty. Nakatuog hindi ko kadiyat. Mubalik na hinuon ko sa kong tindahan. May sarkin ng imyuno. Ang auto ka na ni Glenda. Ako sinduhol. Lovey! Oh, no! Pandarag balik ang musikinal. Lovey! Magbakamatay ko kung di ka muhunong! Mandayon ko makabantay sa iyang auto. Ablihan putahan. Usabay kong buhato na. Ablihan putahan. Please. Oh, salamat. Dagang salamat, Lovey. Ayaw lagi kong sampita na nga na. Sorry. Di na mo usap. Nga naman di maging ko makabalipan dito. Salamat nga. Magkasulti na sa tagpag-usap. Gulitan ko ay mong kamot, ha? Aron pag-auson ka. Ako ra. Sabi ni mo, sobra ang gibati kong kalipay nga. Nag-abot na sa tadin eh. Kuday ba pa kung daan nga mo, Anika? Nangita na lang kong laing dapit. Diin mahibong makahuna-huna kong maayo. Naibaw ka, Gid. Kinirang dapitang mahimong magmalinahon ang atong huna-huna, di ba? Tora ang duyan, oh. Naibaw ko. Pasag di ka maadto ko dito nga ako raw. Dili ni mo kinahanglang ubanan. Mianhi ko din kay nahasol ko, Glenn. Abi ni mo, kalit kong gigakos ni Misty kaniya. Ha? Gigakos ka ni Misty tungod sa iyang kalipay nga may milaban niya. Nganong imo manigilain sa pagsabot? Ikaw ra ang bugtong binuhat nga gusto kong mugakos na ko. O era ka. Bahala na ko, basta maunay tinuod. Gawas pa, di ko gusto nga magtuog si Misty nga may mapaabot siya gikan ako. Ikaw ra ang bugtong binuhat nga gipitik sa kong kasing Glenn. Mahimo ba? Ayaw ko pa dungga, anak. Gihilasan ko. Gihilasan ka. Tanawar
ang imong itsura? Unya tan-awa ko. Bagay bagutan duha. Sa pagkakaroon, di na bagay. Pero nagkasabot na ta. Nga magpakasal ta, di ba? Kompleto na ang tanan alang sa itong kasal. Ayaw kong sige higisgutan na. Sakitan ka. Kay ako magigipitik sa imong kasing-kasing. Nga ako magiging imong true love. Stalker ka lang gihapon alang nako. Dili gusto ka. Ang binang imong kamot. Kanang imong magulitan nga akong kamot. Aron ako ning ibutang sa kundukan. Dool sa akong kasing-kasing. Aron imong mabatyagan ang kusog nga kuba sa kundukan. Ay, buhiin na nga akong kamot. Ang imo na lang dunggan. Mo'y idaito sa akong kasing-kasing. Aron madungog mo ang imungan nga gipaninggit ini. Kung gusto kang magdugay ko din hunungan na imong pagarpar. Dili pagarparang akong gisulti, Glenn. Pulos ka matuuran ang naglugwa karon sa akong baba. Ikaw rin pugtong pinuhat nga gipitik sa akong kasing-kasing. Unsa man gyud imong tuyo? Nga imo bang kong patuhuon sa imong mga bakak? Gusto kong magkabalik ang atong duha ka gugma. Patay na ang primo nga akong labi. Patay na ang primo nga mo'y gipitik sa akong kasing-kasing. Nagpakabuhi pag-usab si Primo. Kadi pa siya andam nga mauha sa imong kinabuhi. Nganong di ka man mutuo, anak? O nga natuhuan man ka na ako. Nga nagkakita magyug ko sa nagkadugong lawas ni primo. Agwa ni mo makita. Mao ang pagbuwag sa espiritu ni Primo aron mangitag usa ka inahan nga mga nakay. Nga aron mo isudlan sa espiritu ni Primo aron magpabilin gihapon sa iyong buhi tungod nimo. Ikaw mo hinungdan, Glenn, nga ang espiritu ni Primo, ang akong espiritu, nangitag paagi nga magpakabuhi. Aron kung magkatagbo man ang atong duha kagdan, kita paghihapon may magkadayon. Dili na ka na mahitabo. Mahitabo, Glenn. Nahibaw ko. Naapa ko sa imong kasing-kasing pa. Napulihan ka na sa amahan ni Misty. Gihimo mo lang kasangkapan ang amahan ni Misty. Kay nagtuo ka ang makamove on ka sa nahitabo na tuduha. Ako paghihapon ang imong gigugma. Ako paghihapon ang nag-iya sa imong kasing-kasing. Dili ko mahimong mahigugma sa usa ka stalker. Buhiin ko! Ano bang imo man kong gigakos? Aron mapaminaw na to ang dinagaang sa atong duha ka pagpati. Buhiin ko! Di ko ikaw pahingan. Gusto kong ang atong mismong duha ka kasing-kasing ang magkasinaptan. No! Ilawi ang akong mata. Ilawi. Kung maubak ini ang mga ngapil ni Primo na imong labi. I can't remember when you weren't there. When I Mutuo na ka si Glenda nga iyang gigakos o gihagkan mao si Primo. Mga kasama at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. can't imagine anything, Mibali ko can't tungod nimo. anything. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you.